Nagpabulot na din sa humay. Ang dapat problema dani kay si Uwan. Asa ka na mag-iwad unja. Basig manurok na ni. Pagkikilinti di ko din ikipan kay kilinti sa amo. Para mo din maga kasi maun din sa agad ni mga manurok na ni. Hi guys, good morning. Gusto na guys. Adto mi sa putong karon guys kay magkuha mi hinabang. Sinari mo kag hinabang sa mo to kong Mario guys basig napo sila hinabang ron. Ana pa ginagmay ko ng hinabang sa kuan. Oh, natutungya pag ang gamos na. Moro tong nistatin. Grabe, huwag mo katang hinilugod. Huwag mo yung alaksan. Alaksan di wa man di mo gali mo tuos mo pinami. Dami guys dia. Ja guys, sakos kamalig ang awon si Mazuri nagtuon ang pakaratan guys. Bisa palabas sa telebisyon. Sorry. Kerat. Bisa palabas sa telebisyon. Gani. Hi, Ginoo ko. Hi guys. Ati ini. Pas bye. Makakos pa pag kwarta? Siguro, niato naman siya. Pagkalusukso. Ja guys. Tadi ko sa Mario guys, yung pila sa barangay kay nade ko sila apila sila sa hinabang din sa putlong kam guys. Ja. Jakos babuyan, tanakos mga bagtin, buya garang dagkuan na oh. 2 weeks pa ni gikas pag anak. Ano din deh? Dik. Kaya na rin yung buya ginis ah. Imus. Uy, ito kaginahan di man hilabtan oy. Ang himusa mga baktin. Koy na ito ka di hilabtan mo anak oy. Hindi sa gabinet binit na suso oy. Para may lamig to kagaban oy. Ginoo so cute titi. Dik. Balik. Ay, buyag. Yun sa mga baktina, ay. Guys, nakakalo mga piso. Nalisang. Da. Asa naman ito dito, kon? Huwag na dyan din sa kamapasa diya ni. Di na ka mabasa. Hindi makabasa na pagpunta mo hindi na kumatunuan. Okay na kawan ka problema kay kabasa na. Hindi ko makamaw kung basag Tagalog pero English di. Magtuon kag English. Tara na boy. Tagalog ka na. Dugay pa ko ning kurente ni. Bawo, lungi pa lang siya. Guys, muli sa other kusbay kay karon magpabulot mis among humay. Guys, muli na po kusbay guys. Nabo ba ito? Driver. Ja guys, nay nabanggan dari si baba sa among bahay. Montiro ambulansya nang sa naman ni. Unsa man ni Montiro nga man jud mo. Kuan nga ambulansya mo taning katagbo. Ambulansya mo na man sa ning kuan. Ha? Ha, budget driver? Nag-giveaway to. Baji lagi.
Atras nga lang. Atras siya. Ambulansya man na. Bisan pag ano kay ambulans. Ambulansya lagi na. Dikit ni sa dikit. Nasa ning gibwi sa ambulans. Giuli. Ha? Nay basin dira si Zinaida, uli na. Kasi sila lagi pasinti na na. Pagtagbang Nida. Likuan na si dira. Atras ita ng kotse. Lagi. Driver, lumpig na sakdanan. Wa di mo pala makabay ng ambulansya. Di uwi, dyan sa. Zina na sa rin, Zina. Mana ba na sa rin, Zina? Pero giuli na. Ay, Dugay na. ala. Anak. Dito sa nang gamay da. Sa kisa may kuhan, kaya buhat sa... Kaya kagad na yung driver lang kaya, ambulansya na. Wa lagi. Sa ambulansya kaya nakuhan man, napungi man. Es kanang balik sara. Problema kay kuan man eh. Ambulansya ni, Balan governo tagkita ni. mang gipasul sa ri ambulansya kuna baning kuwas sa turing para plane. Nikas mo rin ligid ni bato di matuning hampak niya na. Ah, ganing ambulansya mo ni kuhan. Maning Ah. pasaka man ni nga na. Niko was ligid wahi matuning Niya na si Za. to siyang una. Ah, sa kanide pang dangog. Dangog man. Na-stroke si Zinaida? Puli ning naji na ibig dala ka na mataloy. Na Kisa may nagwanda Zinaida, na-stroke man. Kaya Sila puli puli sus. Hala na yun. Hey guys, motor. Maritista, nagbanggaan to ambulansya of Montero. Nga sa kanang Ha, wag maritis. biro pa. Guys, makagawa kasi ng amang humay kay sigig uwan. Sig mahimo na ning tagod nga pang mabuhad kay ano nagsin ka. Pila na kasi man sig uwan na rin sa Alicia. Magang bagong inani guys, basa-basa pa. Udah din sa mga humad manurut agad ni na. Taan magdali, tanang na pribalik tanan, limbarok. Diya guys, sumana maghipo sa mga humay. Dami na rin sa Kantagap guys, sa sityo Kantagap na malit nga Guys, kami barbecue. sa barbecue. Kaya maraming isip Sige na ako barbecue handay. niyapon. Kasi ang barbecue handay. Kang Miss Janet. Uda po idang hatdog. Ano pa dai? Urot good guys. Grabe yung mga tara rin sa mga barbecue buyag.